Maayong gabi sa tanan natong tigpamati. Ang kahulugan sa mga damgo sumala ni Inko Talino. Usa kini ka tulumanon kabahin sa mga damgo ug sa ilang mga kahulugan. Usa ka cultural recovery program sa mga katutubo ubos sa Missionaries of Lands Indigenous Food for Humanity Acquisition Incorporated ug ubos sa Republic Act 8371, the Indigenous Peoples' Rights Act sa atong nasod. Mga tao sa matag kultura ug sa matag pangidaron nahasol sa suliran sa mga damgo, usa sa mga matuod nga misteryo sa kinabuhi sa tao. Apan nganong magdamgo man kita? Unsa man ang kahulugan sa mga damgo? Aduna bay mga tao nga wala makapangutana niini? Ang pagdamgo nga ikaw giabandonar, kini nagkahulugan nga ikaw makasugat ug kalisod sa pagpahiluna sa imong mga plano sa umaabot nga mga kalampusan. Unsaon pagpugong nga dili mahitabo ang atong gikadlukan nga kalisod. Matod pa ni Inko Talino, ang atong buhaton mao ang paglikay sa mga bisyo o ang dili pag-usik-usik sa atong mga kwarta. Daghang salamat mga igsoon sa inyong pagpamati. Ugma ang inyong madungog nga kahulugan sa damgo mahitungod sa kung ikaw magdamgo nga aduna kay nakita nga mga bata nga naghilak. Nining atong programa ang kahulugan sa mga damgo sumala ni Inko Talino. Kung aduna mo'y mga damgo nga naglibog mo kung unsa ang iyang kahulugan, mahimon niyong ipadala ining atong FB Live ang kahulugan sa mga damgo. Daghang salamat mga igsoon.